Mas gaya. Di ba kasi ko ani? Ubod ni nga gamay. Tao may ganin ng mga alas 3 na tao niya. Tao din lao din apita. Pila lang sugba nila. Super din. Aling sila. Ya pila sugba daw. Dito ba? Ubod nga gamay ba? Ay, kasi patay na na. Buhay, buhay pa. Buhay pa na. Ano? Nadaan na sa kanang lusay-lusay na pag taob. Dapat ah. Ganas mo say. Dari lang ko ano. Ang ko ano. Ito no. Oh, yun. Ang kinural ba no? Kasi katong Ika? lingkod. Dugi. Ikan dugi? Ay, daw gagat ay. Sa ginit na pagimundang. Balik pagligo. Sa ginit na pagimundang. Ang daw gagat. Siguro plano ni bayan na munda. Init na kayo.